Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Pero pagkasakit nga imo lang kong gibaliwa. No, di na tinuod. Mahal ti ka labo pa sa kong kinabuhi, Angeli. Mahal ti kayo ka. Buhi ko! Buhi ko! Mao katong bahina ang atong gibiyaan sa miaging yugto. Sa dili pa sa sumpay, sa ato unang mga pahinumdom. Ug karon mga higala, sa laing sumpay ning naghinapusta nga sugilanon. With you. Buhi ko! Uminaw ako. Tuhoy ko. Dili ko matuon sa imong gisulti. Bakakon ka. Kung tinuod ka pa undang nagmahal na ako, uwaon dali mo itugot nga magubah sa lahi ng ako pagkababay. Sabta ko, please. Ihatag na ako ang rason. Buhi Uminaw ako. Hoy! Ayaw ninyo siya kung saan! Ako siyang bala! Ginawa ko! Chris! Chris! Tabang! Tabang! Bishi! Bishi! Sorry, sir. Sorry, wala po tayo, Hey, Dak! Kita rin, tama ka ni mong bildo. Ako na siligan. Bad kong Dax. Palayo diha, katigalig. Masipit kag tunob og matunog ka. Sorry kayo, sir, ha? Gamay ka na butanga, oy. Baso lang na. Magkapalita bisag pila pagkadosina. Ang akong gusto magmatngon ka nga dili masakitan, ha? Kay dili alim kun matunog ka. Wey, palayo ka may wey. Kay pundo ko rin akong bildo. Karon siligan kay ako din upuon aron ilabay. Pasensya ka na, Pix, ha? Pasensya ka lang yun. Wala kaso eh. Dito ka sa layo. Dali, Dax. Hey, Dax nga naman ka. Nausa bang mura ka bagdang luspad? O sa yung gibati? O sa man, nagkinalag kag doktor? Sige, tara, mga tuta. Ayaw na, sir. Ayaw, sir. Ikulpaan mong good ko. Gano'n magkana? Oy, ingon ka ni Ana, digid ang ngay nga mong kumpiyansa. Ang sakit sa kasing-kasing, traidor ba? Please, take good care of your heart. Don't worry, sir. Okay na gid ko. Dax, nagkurog ka. Nagduda ko na imong kondisyon. Bebe. Oh, kabugnaw ba si mong kamot? Di ko palabot, Ana, ha? Sige, ligo diha. Kaya ipagawas na ko ang sikiran. Mga tuta sa ospital. Bishi, I'm sorry. Oh, Chris! Hain si Chris! Ito pa sa emergency room. Nag-atiman sa mga doktor. Bishi pa sa ilo ako. Sa ilo taon ko. Kaya na ko, lain siyang tao nga gusto mo pahimos ni mo. Sabi nagdaho mo, imo na itong bana. Nga kung nahibaw, ani mo, daga man ka. Mando ko ni Chris. Ay, pagbangon. Diya ka na. Kabuto na itong doktor, ha? Ay, pagbuot-buot. Kumusta naman siya? Ay, salamat sa Ginoo kay naulian na. Ma'am, kumusta nga kung bana? Ay, nagpadayon pa ang giatiman. Grabe ang iyang bunog. Dili na ko mapasaylo nga kung kaugalingon ko may daot ang mahitabo ni Chris. Magpakamatay kit ko kung may daot ang mahitabo ni Chris. Ako mo'y sadaan, Bishi. Huwag ako'y angay mga hipasaylo. Ako ang nagpasiog na. Maong gidumog siya sa pila ka mga kalakinaan nga nanimba. O gipasakitan. Mao ako mo'y sadaan. Ay, ayaw mo paglalis pa, anak. Ang maayo ninyong buhaton, mao ang pag-ampo nga wala ko tayo daotang mahitabo niya sa pasyente. Bishi, kaya ba nimo kung manood sa chapel sa ospital? Gusto na ko isumbong sa Ginoo ako sa iyo nga nahimo. Atong sayop, Beshi. Kaya nimo paglakaw pa ingon dito? Tana. Tanawa, ha?
Dili mayo ang resulta. Taas na kayo ang imong bibi. Maong, for the meantime, aron to pa siguro ang imong kahimtang. Pabilin ka na din sa ospital. Kaya kung kuhaon si Nana Iyay, aron may magabantay din mo din eh. No, ayaw na lang, sir. Kaya naman ako rin mag-inusara. No, dili, Dax. Lahi kung may kauban ka nga, makalihok para nimo. Nagkinahanglan kag pahuway. Maong, anhi ka na mo relax din sa ospital. Si Nana Iyay ang akong pabanaw ni mo din eh. Kaya mas dali mo magsinabot. Total, nakatano mo sa paghikay ang assistant niya. Pagpakaayo ha? Kaya dili ko mabiya, mintras niya ka pa din sa ospital. O niya na kumularga, kung ma-okay na ka. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Beshi, usa man nga akong gibuhat. Kaluoy sa dagway ni Chris. Puno siya sa punong. Parehas nang doon ito lubagon sa nahitabo niya, Bish. Labi na ako. Kaya ako ginagsugo sa grupo nga patyon siya. Ipapriso na lang ko ninyo aron dili ko nga konsensya. Huwag kay sa igo ka lang bitabang. Ako kin mo isa dyan. Mao nga ako mo angay manubag. Kaluoy niya. Oh, Chris? Ayaw paghila. Kaya wa pa ko mamatay. Dili mo tugot ang Ginoo nga mawa ko sim kinabuhi. Tungod kay way makapanalipod ni mo. Pasaylo ako. Bisag kapila ako masakit eh. Aslo nga tuhuan lang nimo nga akong giingon nga love ka. Okay ra gani bisag mamatay na dayon ko, Angeli. No, dili ko gusto nga nun ay mahitabo ni mo. Love ta ka. Mituon ako ni mo. Salamat. Ay, panikulo na ako ni mo. Nga dili gyud ko magpakabuhi ko nun ay nautang mahitabo ni mo. Dili gyud, Chris. Tungod kay ikaw ang akong kanay. Ikaw ang akong kinabuhi. Ikaw sada nga akong gikinahanglan. I love you. Pagkagsakop eh. Nalipay ko, Angeli. Pagkagsakop. Chris. Ay, Sorry. Ay lang sa pugos o gakos. Anong dili ka sakitan na. Relax, okay? Beshi, excuse me ha. Beshi, Chris, si Lorna akong friend. Ig-agaw rasad sa akong account. Siyang akong kaabag sa akong pagkayaya. Hello, sir. Sorry, sir ha. Please, pasaylo at taon ko. Huwag ko magdahong nga bana dahil kayo niya akong Beshi. Bana? Yes, Bana. Akong Bana. Ako siyang asawa. Gibiyaan ko niya kay nasuko ng luon ni siya nako. Kay nagtuo man ko ni siya nga doon ako'y kimahal nga laing babae. Ana man ganda ang kinabuhi unsa no. Naa na mga pagsuway. Pero unya na tawag sa istorya bahin ana aron makapahuway sad ka. Kay pauli una ko aron pagpaybaw sa mong amo nga magpabilin ona si Angeli dinhi o panimo. Kay di man mahimo mag-inusara ka. Relax lang sad ha. Kay ako na may bawo mo pasabot sa tong akong gigagawa. Kay di gid ka makabalik ona dito niya. Salamat, Beshi. Ay, Sir Chris, please, pagpakaayo gud in taon og daliha aron di ko makonsensya. Ako pisa na ni hitabuas ba? Dapat nga imo na lang untag yung kay papriso. Hilom na, uy. Sige na, lakaw na. Sir, take care ha. Love you, sir. Hoy, muhirit po, ury ka. Bana ko niya. Oo. Ay lagpog sa imo ko galingon sa pakatawa, sir, kay di gid kaya. Magpingkit din ang imong naong sa kasakit. Relax na lang, okay? Bye. Kinindot sa feelings. Murag kalit lang na huwag kang tanang sakit. Nga ako gibati atong ila kong kikulata diha misingkit ka. Nga ayaw kay ako ni Bana. Ginindutan ka, mientras ako, murag milupad ang espiritu kay dili lalim nga nakitaan kang gitabangan sa pagkulata. Kung wa pa ka kumawa sa kalibutan kay gikuyapan, tingali gihapak na nako silang tag sa bato aron makabaos ka. Do you really love me?
Nagduha-duha pa day ka. Mura kong mayabang bisag kumidyahan kag laing babae. Unya kuwang paday na nga proof nimo. Sultihi ko na kung unsay angay na kong buhaton. Aron mo tuo ka nga ikaw ang hinungdan kung nganong nag-antos kong way uyab kay nagpaabot ko nimong mudika. Marry me. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.